Ang gitukod ni Kristong Iglesia sumala sa iyahang pagsaysay nagiasoy ni San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 nga ana kini kinaiya nga pagkamakailapon o sa Gregong pulong Katoliko. Ngano man kay sa dihang mingon si Kristo nga et fortis inferi non prevalibot adversus iam o bisan hanggang haan sa impyerno dili gayud makabuntog kaniya, nagpasabot kini nga gikan sa iyang pagkatukod ug hangtod nga magpadayon ang hulga niining maong ganghaan sa impyerno magpabilin kining mag-exist kining maong gitawag og simbahana. Pag mingon ta og et fortis inferi non or et fortis inferi or ang ganghaan sa impyerno nagapunting kini sa kamatayon, pagpanglutos ug ang pagtalikod sa pagtuo. So hangtod nga naa pa kining tulo nga hulga sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang saad ni Kristo dili gayud mahitabo nga mabungkag or mapugang kining maong iglesia. So nagpasabot nga kining maong iglesia na ay kinaiya nga mukaylap sa tanang panahon, mukaylap ngadto sa kalibutan kay ang katuyuan na Ginoong Jesucristo ang maong pagtuo itudlo sa tanang kanasuran pinaagi sa paghatag sa mga sakramento, ilabi na ang sakramento sa bunyag, mamunyag sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ang pangutana, Katolikong simbahan ba ang gitukod ni Kristo? Yes, ang simbahan na gitukod ni Kristo, Katoliko kay may kinaiya kining Katoliko na subay sa kabubuton sa magtugod nga si Kristo nga ang pagtuo kinahanglan ipakaylap sa tibuok kalibutan nganuman kay ang katuyuan sa Ginoo ang tanang tao gusto niyang maluwas. 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4. Kinaiya sa simbahang Katolika basta mobasa og Biblia ipasabot gyud ang nasulat niining maong kasulatan kay according to Nehemias chapter 8 verse 8 nga kung mobasa kinahanglan gyud kini ipasabot kay ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nagsunod sa pagtulunan ni Kristo dili sa pagtulunan ni Martin Lutero nga sula eskriptura kay kanang sula eskriptura dili magyud na iya ni Ginoong Jesucristo. Apan kung ato ang sakyan ang pangunahon na sa itong mga higala nga mga protestante, ang pulong Katoliko mabasa gyud sa Griegong Biblia kay ang pulong Katoliko dili man binisaya in English or samot na nga dili na kanang pulong ba nga gigamit lang sa bisan unsang klaseng pinulungan, kundi gigamit kining maong pulong Katoliko gikan sa Griegong pinulungan nga nasulat sa Griegong Biblia. So kung pangitaan tagsita sa Biblia kapitulo bersikulo nga mabasa ba ang pulong Katolikos Katahulos o Katolis niining maong kasulatan na tiklarong mabasa letra por letra pud nang mabasa. Apan ang pulong Katoliko kung nahubaro nato si binisaya nagpasabot kini nga makaylapon or milukop sa tibuok kalibutan ug bisan pa nga mga higala nga mga dili Katoliko dili makanigar nga mabasa gyud ang pulong makaylapon na sa Griegong pulong Katoliko diha sa Biblia. So kung mingon ta mabasa ba sa Biblia ang pulong Katoliko? Yes, sa Griegong pulong mabasa unya sa Griegong pulong mabasa Katoliko nya atong i-translate sa Bisaya ang pulong Katoliko mo ning makaylapon. Mabasa ba ang pulong makaylapon sa Biblia kun Katoliko? Yes, mabasa. Roma kapitulo 1 bersikulo 7 ug 8 ug Buhat sa mga Apostoles kapitulo 9 bersikulo 31. Sila'y relasyon nga naman tungod kay ang simbahang Katolika mikaylap sa tibuok kalibutan uban sa buhat sa pagtudlo, pagtuman sa gisugo ni Ginoong Jesucristo ug pagbuhat sa pagpamunyag kay ang gisulti ni Kristo bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa tanan sa pagtuman sa akong gisugo ninyo nang ato ang mabasa sa San Mateo 28:19 hangtod sa 20. Ang yawa pud usab mikaylap tinuod nga mikaylap pud sa tibuok kalibutan aron pagsamok-samok niining nanudlo sa pagtulon-an ni Kristo ug namunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So karon ang pangutana kinsa man karon ang nagsamok-samok sa simbahang Katolika ug nangagni sa iyang mga sakop niining maong simbahana. So yung mga dili Katoliko. So pangutana og kinsay na relasyon sa yawa, ang relasyon sa yawa kadtong mga tawo nga nagsamok-samok simbahang Katolika ug naningkamot pagkuha
sa mga membro sa mga sakop sa Iglesia Katolika. Ano man kay Iglesia Katolika sa akong nagikaingon gibuhat sa kabubuton ng katuyuan ni Kristo nga iwali ang maayong balita, itudlo ang doktrina niya og mamunyag sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Si bisan kinsa nga musupak ni ining maong simbahan nga mibuhat sa iyang kabubuton, maotoy gigamit sa yawa ug maotoy na irelasyon sa yawa. Kaayong mga pundok karon nga nagdala sa pulong Katoliko, dili lang kay ang Romano Katolikong simbahan, pero for the first 1,000 years there is only one church nga diin nagdala sa termino og pulong Katoliko nga mas nailhan nato karon nga mao nang Romano Katolikong simbahan. Pero alang sa mga tigpamati o tigpaminaw ni ining tigsubaybay nining ato ang channel, ato ang tagaan og mga kriteria aron makita nato nga kanang maong punduka mao gyud ang tinuod na Katoliko, dili tong Katoliko lang nga mura og tarak-tarak. So karon unsa may mga requirements nga tinuod gyud ng Katoliko nga kana nga pundok ka nagdala sa pulong Katoliko. Una, kinahanglan ang iyang pagkatoliko kinahanglan Catholic in time. Ngano man kaysa diyang si Kristo nagtukod sa iyang simbahan, gitukod niya 33 AD o sa iyahang tuig or tuig sa Ginoo. Nagpasabot kay naman si Saad nga et fortis entre non prevalebant adversus iam. So sa tanang panahon gikan sa 33 hangtod karon wala gyud na mabuntog ng maong simbahana. So usa na kinaiya sa pagkakatoliko sa tanang panahon. Ngano man kay mag-exist ang simbahan sa tanang panahon as long as dili pa mabuntag din kalibutan na agyon ang simbahan. So kung naay pundok nga magbitbit og pulong Katoliko nga wa gani magsukad sa 33, nagsugod lang ni adtong 1914, 1844, 1517, bisan pagkamilyon sila magbitbit og pulong Katoliko, dili sila kapasar sa requirements kanang gitawag the Catholic in time. Ngano man ay ang ilang pundok wa magsukad sa tuig nga diin natukod ni Kristo ang iyang iglesia. Ikaduha, Catholic in teaching, sa iyang mga panudlo kinahanglan nagikan kan Ginoong Kristo sa panalitan kanang misa. Ang misa si Kristo mismo ang nagtudlo, ingon niya, do this in remembrance of me. Buhata kini sa akong handumanan. O niya gihandom sa mga apostol ang maong Kristo adlaw-adlaw. Buhat kapitulo 2 bersikulo 46. So gikan anak nga panahon hangtod karon gibuhat ang maong pagsubli sa doktrina ug buhat na gitudlo ng Kristo balik-balik gikan sa panahon ni Kristo until now. So kung naay mga pundok ka nagdala og pulong Katoliko, titulong Katoliko, apan naa sila mga buhat nga wala gani masubay nga gibuhat sa panahon ni Kristo ug sa mga apostol, aw dili gyud kana tinuod ni Katoliko. Ug ang katapusan mao kining mao nga gitawag og Catholic in succession. So sa Catholic in succession kinahanglan walay bugto ang kutay, walay bugto ang magsilbi sumpay ba? Sumpay sa mga pangulo nga gibinlan ni Ginoong Kristo. Kay gingon gud niya, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Muna niingon siya, et fortes entre non prevalebant adversus iam. Nagpasabot nga, di gyud mahitabo nga walay mangulo ni ining maong simbahana. Kunya ato apong i-trace ang mga nangulo gikan karon paatras ngadto sa mga apostol. Pag naay pundo ka nagdala sa pulong Katoliko nga ang history sa pagkapangulo sa ilang mga pangulo dili gani mo sangko ang San Pedro kanang maong pundo ka dili na tinuod nga Katoliko. O sa kasaysayan, base sa Biblia, usa lang ang nakapasar ni anang maong requirements kundi mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana.